adlaw pag-usab mga kahandos. Lain na gahog na sa itong tulamanon, mga balak ni Bay Ronnie Bay. Hindi ako nga balak kong ihalad nga na kanina mga kahandos. Balak kini nga pangray na. Kundiin kini maong balak, naguluhan kini o nahisamas sa bagakay. Sila ta maglangan maghandos, ani kaya kung balak nga naguluhan, nahisamas sa bagakay. Nahisamas sa bagakay. Imong kamahalan ni ining gabiing maanindot. Samtang ang mga katawhan kanato naglibot. Kalawasan ko nadigo sa singot, sa tumang pagpaningkamot, aron sa kung huna maabot ang mga maayong pulong nga maanindot. Aron kamong tanan nga naminaw kanako kamong tanan mahimo. Imong kamahalan ni ining kagabhion. Ani akin ang imong ulipong maulawon. Nang limbasog sa pagbatbat sa bibilak ka mga pulong, aron ang tinaguktok niyang dughan imong paminawon. Yami-imi kay ang ubang mga kalakinan, ang himuon nilang saksi mao ang mga kalanggaman, mga kabulakan, kabukiran, kasapaan, apil pang kahitasan, apan ako lahi nilang tanan. Kay ang himuon kong saksi mao ang mga katawhan nga niya karon sa atong atubangan. Yami-imi nahisama ka sa pungpong sa kabulakan, nga gitanom sa abuhan, sa unggoy kibol gibantayan, kay karon dili na kakumpiyansahan, tungod kay nabalina ang tuyok sa kalibutan, aron sa iring ikaw dili masabsaban, ug sa kanding ikaw dili makaurasan. Uyami-imi ang adlaw naghatag og kahaya, og kanimo nagadanag, aron ang imong kaanyag sa kadaghanan mabutian. Mahal nga hara, akong gugma kanimo naisama sa bagakay, nagitanom daplin sa baybay, nga bisan daghang mga tuig ang manglabay, kini pabiling magbarug nga way pagkamatay. Og naisama usab kini sa usa ka sanit, nagitanom daplin ilalom sa kamalig, og bisan manglabay ang daghang mga tuig, sa akong gugma ikaw yami-imi makasali. O yami-imi kung ikaw kanako mahigugma, kanang imong gugma, puston ko kana sa dahon sa kahoy jimilina, og adto nako bukhara at tubangan sa akong asawa. Yami-imi na isama ka sa langit, lisod kapoton, o sa kining mga mata ako na lamang ipiyong, kining lima katudlo ako na lamang kumkumon, o kining bukton pakurogon, dayon ikaw akong imaginon. Busa ako nalay mulakaw, og sa hilom kanimo magtagbaw, aron ang kahinam ning galamhan mahanaw, pagkahuman ako'y mutuaw, mahal mangunod, magmantinid na lang tagsabaw. Okay, bakandos, mau katong ako nga balak ka pang rayna, balak ka naguluhan, ay sama sa bagak. Antod sa sunod kayon sa tong talamanon, mga balak ni Bay Ronnie Bay Lebrado, kinalang ang inyong alagad, moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa magkasapa, may adlaw pag-usab ka na tanan. Bye-bye!